Ang luto ng mga idol, oh. Akong gisog ba? Ato ni sulayan. Luto ng gini kayo. Napaig naman niyang kuan, tipaka. Luto ng gini siya. Makakaon ra giday kag musuroy ka sa bukid. Kinaan na may mga pagkaon diri, oh. Ha? Kahoy ra may kinaon na nila eh. Yummy man din eh. Oh? Yeah? Magsuroy-suroy taron mga idol dire sa bukid, oh. Basta magdiop ko, magsuroy-suroy ta dire sa bukid niya. Para malingaw ni mga mais dire, oh. Pero luya po ni mais sa giulod man. Di na mapusla ning mais, oh. May nalag makabunga ning gamay. So may makaon na to ni ron. Wa na may bunga ning siraguilas dire. Basi daig na bunga makakita ta. Wala. May bunga, oh. Eh? Tanaon. Bunga ni. Lahi may bunga ni siraguilas dire. Ako lang ni kuhaon be. Kay murag lami man ning bunga, ha. Taklong man di pa ni bunga siraguilas, taklong man ni taklong sa bukid mga idol. Amo ning gipangkaon. Di man ni siya mutog pasayutan. Magpatong ra sa mga kahoy, tabagsoy may tawagan ni sa uban. Lain po tong taklong nga kanang hugaw na sayuta magkamang ba. Nipis kito siya tipaka kani ang ilhanan ani baga kini tipaka. Di ni mabuak ko dali bisag bundak pa nimo sa bato. Testingan na to, ha. Di na mabuak. Ligon kayang taklong nga tabagsoy, oh. Ligon kayo. Ato ni sugbahon. Nanapod, oh. Nasa babaw. Abot ra gini. Aghan diri ato ning dungagan. To pa gid, oh. Layo man. Ako rin nang hapakon. Testingag hapak og tanda ba ko. Maigo ginako na ron, oh, kaning batuha, oh. Ano akong ihapak na. Tanawon rin maigo ba. Tagak siya. Asam to na tagak. Tanawon to asa na tagak. Dara. Asa man. Dara. Tulo pa kabuka kong nakuha, oh, mga idol. Sulayan ta ni rog sugba. Ug lami ba. Isugbar na to ni diri mga idol, oh. Na iuros siya, oh. Uros na niya sabaw. May sabaw. Luto gini siya ron. Luto na gini mga idol. Kaya napagod naman niyang tipaka, oh. Perti na ning luto, ah. Ito din ning sulayan. Tilawan dayon. Ang luto ng mga idol, oh. Akong gisog ba? Ato ning sulayan. Luto naman gini kayo. Napaig naman niyang kuan, tipaka. Luto na gini siya. Makakaon ra giday kag musuroy ka sa bukid. Kinaan na may mga pagkaon diri, oh.
Ha? Kahoy ra may ginaon na nila eh. Yummy man din eh. Oh? Yummy. Wala ay timpla-timpla. Inarmi ba? Eh? Lami ay. Gahe kay ko ano? Tipaka. Lami biya. Ano siya kinason? Ulay lang sa kay gisugba. Libot-libot ra kadaning mga palibot. Kita mo sa akong sili nga kanunon ha. Daraw. Dire ko sige ko sili kung usap-usap po no, kadaghanan ng sili. Ako sa napadaghanon.